Mayong adlaw diha kanimo mga parinti o may gabi is inyong tanan o gabi ka nagtan-aw ani nga video. Subli na po na akong ipakita sa inyo kini nga gimbuhaton nga mao ang pagpangampo sa kilosong sa mayong tuig ato na kining gihimo. So subli na po ni ining tuiga bulan sa Abril 2025 pizza 12. Ato na pong gibalikan ang ginahimo nato matag tuig mo naman gid kini ang atong tradisyon nga gibarugan. Unya dili pod ta mabiyaan niini tungod kay aduna pod kitay balaodon nga gisubay. Dili pod kay magpataka lang tag nini. So nanda naman kini nato nga gimbuhaton nga ingon ini mao nga matag tuig ato gid kining ginahimo nga mao ang pagpangampo ta kilosong. O banimi ninyo ani nga video. Ipanumpa kong titikabian o pagahuktan ko ang tanan. Ipanumpa kong digyo ko mubuhi ang kinabuhi ko kanino lang. Kanino lang. Siyang langit sa mga mata kong anig kapuyon ugang akong dughan kanunay ngalan mo lang ang sangpitolo. Di ko magduha-duha o tikang kung mahulog ka andam kung mahulog uban di sana sa tadadon nining panahon. Ako ang dalangpan, ako imong taming o ginagiban, luyo nining tanan. O kung may klaro man ang kalibutan, di ko magduha-duha o tikang kung mahulog ka andam kung mahulog uban sana sa tadadon nining panahon. Ipanumpa kong di tikabian. Ipanumpa kong di tikabian.